Mayong adlaw sa tanan. So, kapoy na jud unta ko aning pag sige content. Apan usahay sad ganahan sad ko kay labi na ingon ani nga ni ay mga herbal nga tambal ba sama ani kapayas. Gusto lang jud nako ipahibawa sa kadaghanan nga kining kapayas tambal ni siya sa katong mga sakit nga dinggi. Simba ko lang in taon. Kini siyang udlot, mao ni siya dukdukon, unya pugon, ang duga niya imnon, kapayas nga laki. So, ako lang juning ipahibaw ninyo kay simba ko unya. Ug naay ingon anang madinggi ba. So, mora na akong ipaambit ninyo nga tambal, herbal. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless you always.